Gaway. Agay, ang labat. Ligo. Good morning mga ka-partner. Happy Sunday sa tanan. Karong adlaw partner, matugya punta og opisina kay mag-release tag ka ng polo shirt sa atong mga business partner para sa mga event. So kinahanglan na makuha nato karon para ma-chat nato sila na moadtong opisina para makuha ang uniform. So preparation gini ugma mga ka-partner, that's why wala tay day off karon. Ato sang i-secured para dili ta maalanganin tomorrow. So oras karon alas 10, so moadto nami sa opisina para paluapon ko na akong uniform para mag-message ko din pagkahapon. Moadto mi sa Malasag para sa banner para among ng banner itaon para ugma prepare gyud ang tanan. Okay mga ka-partner, happy Sunday. So stay tuned. Usay mga achievement natong araw adlaw ato gyapon i-vlog. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe our YouTube channel. Okay. May mato amigo, ato sa office man, tawagin lang ko niya ha. Kuya, bili na kadri kuya. Walay cellphone si mama. Unsa yung number nimo ya? Gigamit nimo diha. Agan kuyo papa. Ngadto na to partner ang tailoring shop kay ato nang kwaon ang mga polo shirt sa ato mga ka-business partner. So we are here now. Ikaw gunit eh. Ikaw mag-video. Ano na? Ano sir? Kulang pa. Wow. Sila kuwang ani? Siya. Nice one. Bato ka to. Yan mga ka-partner, muna niya atong mga polo. Ayan mga ka-partner, muna niya atong sophie dili. Same time sa mga black Sir Roldan ang owner. So dira ko niya po na sa 6 na niya. Ikuan man to, gitracing man kung kinsa ang wala. Wala nato eh, ako gagawin si ma'am, yung misis niya. Kanang, lagi siya no? Happy kayo ko sir sa imuhang business pa. Kada ko ang growth sa mga business. Wala pa kayo kasuhan niya rin tayo, no? Kasuhan niyo ba, kompetensya na talaga? Pero sa painting services, ang kurang sa pilihan. Sa painting ang sunday. Ikaw kay kabalong po ka, no? Mangulang na lang kami bilang sa 100,000. Kaya sana naguba, 100,000 yan na. Oo? Kung kayo sa garang ayo-ayo. Ikaw, naman kay, ano, experience na. Kung walang ka ng tingong, makakalagan to, Ikod na, sugal ya po niya nila eh. Ya mo kay ikon sa kuan, no? Maintenance, no? Sa kuan? Oo. Ang daot, tabuan. Ako lang yung balikon, be. Nanganan mo na ka. Diri sa coffee pa. Diyan ka. Sila ang gawin mga anak eh. Tulo. Ay gamay na ako. Mag 3 months karon ang kuan. 28. Lalaki. Ikaw lalaki. Isa nila yung babae isa. Kaya rin siguro ni sir. Anawa na ko sir. Sigan mo sir. Alright. Tignan ko niya sa kuan ha. Sa truck eh. Panikamutan na to. Tara! Tumanan na yan. Ay, boss, di ba Sabi? Ako na. Sundag na. Kita ka sundag ko eh. Sige. Tanong sana ako. Ayan mga ka-partner,
mo ni ang 66 ka uniform nato karon. So ready for distribute karong adlaw so mag paabot ta sa atong mga ka-partners yung moari para magkuha kay ila pa nila para tomorrow. Okay, sakto ka mong dalay bay. Oh, see? Look. Oh, model. Oh, model. Nice kay likod oh. Your property investment is our commitment. Unsa imong ipares ana? Ayan. Nindot kayo, bagay kayo mo sa background no. Background. Si Ma'am Tichi, na siya ay medium. Yay! Sige ma'am. Mga ka-partners nato nga nang si Ma'am Joy Licodo. Say size ni mo ma'am. Small, 16 ako. Small? Ka-vlog na to ka-partners. Busy na po, nagwag uniform. Kapit na ni mga millionaires. Partner, si Sir Ken, wapo na kayo. Forma, Jem sigod, tatak. Imahoy. Hi! I love you very much. To the welcome you. Bye! And at sa inyong pagbisita, pagkuha sa inyong uniform, hinaot nga inyo ng labhan, karong gabi o na. Dawnihan lang na, pahamutan. Alright, thank you. See you tomorrow, Alas City ha. Ay, doon ako. Puna, yan. Dada ni ilang mountain, mintat nga uniform. Dalabi. Ugma daw. Ulit kami ka-jutri ka partner kay nag-lunch. So, balik namin sa office kay madto kami og malasag para sa pagtaod sa banner. Yung tubag, tanang yung tubag sa kuwan. Umot lang, makuha na itong oras. Ulan bigid mga ka-partner. Oh, hey. Mato man taog kanang malasag para pagtaod og sa banner. Unya kuan pa gyud kining at least makakita po sila Ma'am Tin sa area. Si Ma'am Nance. So pito nato sila sa Miami Inn para kuyugon nato siya dito sa Malasag. Nato mga ka-partners karon diri nag-practice sa sayaw para sa ugma. Ito tanawon. Mga dancer bay. Oh, na-practice me. Mga dancer bay. Hey, apa ya partner? Good, na partner. Ikaw, Forge. Ayaw kanina. Mana sayo? Oh, Kaya sila kay mga mayo kini sila sayo. Ma'am Rinit oh. come on guys, that's dance.
Lahi man to. Lahi. Dire dito. Okay. Yay! Wow! Oh, nice kayo. My God, it's so beautiful. Ayun mga partner na butang na nato ang banner for tomorrow event. Yeah. So muna siyang sit up. Model sa Jimsy. Ayun, mga kapartner. Okay kayo, nakaplay pa ito yung balon. Kita ka na telepon? Tag namin sa dorm. Yan. Karon mga ka-partner atong tan-awon ang dorm sa sulod. Pwede istihan tomorrow. Wala po yung nagpasa sa kuha at ito na wala mo. Ganito yung ato. Sila. Abli ma'am? Ay, luck yun. Kani may pinakadako. Asa may ang iba ni sir? Kani may sa mga babae. Dako kay di. Ay, luck. Hindi mo nililit man. Nakapagyan mo. Panawag kasi hindi ka lang daw. Big man. Nice. Tara, hola. Lilia. Hindi mga putot. Oh, mana sa mga girls. Din sa mga boys dire ay. Kahit nasa mo yung sir. Toronto. Toronto ang boys. Tingnan. Tulo man ka dorm. Kani din oh, dorm 3. Ang sobra dire oh, dorm 3. Yan, shower iguan sa ubos si ay. Pareha lagi po. Ah. Ito na din. Dire ang sa Lucky. Namo ito. Kani sa Lucky. Ay, kani di ay 1 2 kaning tulo. Pada ito labot. Dirabot. Ditin mo dito. Lado lagi wala yung housekeeping. Okay ra sir, lero na mo. Sirado. So wala mi kasulod sa dorm kay lock. So ari mi sa Deluxe Hotel. Dahil sa dila hinay mo ha kay video pa ng dalan. Hinay. Hinay lang ha. Ay nun, paan man ni siya kanang. So ari ta mga ka-partner sa kani Deluxe Hotel. Bilas nila. So, kung ganahan mo mag-stay dire, mag-relax po. Pwede mo mag-overnight dire. Then sa ubos ang swimming pool dito. Oh, nagplano na kasi dyan, di kayo mong dalawang diha. Nga po sila extra nga pa open area nga kuan. Open area nga kuan ma'am oh, function. So na si housekeeping atong tanahon. Luwag ba kayo ng CR?
Hapon. Hapon. Tanaw lang mi hake. Ang bisita mo taga Cebu ba? Kamu to ugma nga mo. Oh, kami to ugma. Oh. Mariposa, Audindro. Sila di Kanta ma 1 to tulo man among giko na. Tulo, sir. kani sir og kato. Oo. Oh, 1 2 3. Kang ilaha ma'am tin ng tunga din. I don't know ka sir, I don't asa ila ka sir, basta ang mabiling amo ah. Mo ba les ma'am les? Oh, meron sila. Adali. Isa may model house. Suga. Ha, imong baligya. Wala na tong til na to ha kay. Ay taktak na to. Ah, pwede. Siguro. Iyan ni bi. Lagi siguro inong til na yun, sir. Sige sige lang, pera. Amo isuga. Nay suga. Tinil na ta, tinil. Ay suga ani sir. Ah, daro dayo. Oo. Pag kuha, tinil kay para rin na Lagi. makuha. Ay yes! Wow, nice one. Oh, see? Ah, na shaking bed. Ako ganahan ma'am kani ma'am kay pwede ka mag coffee katubang sa swimming pool. Nice kay yung ano view. Oh. Oh, oy, mara og cheers. Cheers ma'am. Magkaon ba mag-breakfast. Dos na may ganun. Oh. Dus kapin? Oh, Dus dos. kapin dire. Ah, toto. Dia pwede dia mag-burn fire to. Burn fire dito. Ya, maligo. Wedding garden diha ka ma'am. So diha wedding magkuan ma, garden. sir. Diha magkuan Oh, ma. pwede mo dia maglaag diha. Dili Oh, amin swimming sa pool. event sir ba? Ang mga dula-dula. Ambot lang ni Sire, si Sire akong pabuton. Oh, see, nice place overlooking Cagayan de Oro City. Na kayo ya, ano ni mo dali ano? Oo, pwede. Basta na Tama tayo lang porta. niya. Wala problema. Ay, karta lang. Ang CR, luag. Oh. Kasi mo muna. Ah, nice ang CR. Narama, be, be. Tama. Oh, pwede ka diya, magbata, magliligo. Oh. See, hot shower. How does ma'am 10? Try shower. Shower. Ano? Tara ito ni shower. Ba? Nay bathtub, ma'am. Nay bathtub. Picture si mama. Wow. Nice area, di ba? So, ayan mga kapartner, muna siya ang bilas, no? Luwag siya. Ang ganahan lang yun ako kaniyang terrace kay overlooking siya dito sa Cagayan sa seaside. Seaside. Very nice tayo. Dito gisa mo. Pupo sa sapatos. Ah, umara na kay Kuana. Surprise! Matulong po rin ni Ugma, sir. Ha? Matulong po rin ni Nice tayo. Oh. Alright. So, sana, okay na? We're good na? Yes. May pun malibot sir. Ay nga sa boss. Oh, manan amog unggoy dito dapit agila. Abalik sir ko sir. Di ko nakita oh. Welcome Jamesy pala yun oh. Welcome guest and participant. Alright. Tomorrow na, bukas na. Sorry. Yun. Thank you. Karon pa kami nakaabot partner sa office. Gabi na, gabi. Ay, napamili rin na pita. Oh, mga practice? Oo. Oh, gabi. Para, may na kayong sayaw. Lara makalas sa kanila. Bisi pa man ta, karon sa mananguna gyapon. Sige. Kay mag sa UCC. West Coker, bayo ka. Ay, patanan. Yan. So, sa pag ito i-orient, mga ka-partner. True, invite ni Ma'am Alice. Yan, mga ka-partner. Nag-dinner mi diri ni Ma'am T, ni Ma'am Nas. Ayan, namin sa Chowking, kaya muna may ikuan diri. Madali-dali. Welcome to my channel. Ini vlog-vlog, ini om, sa ito. Ansa? Oh, Ay, buang rin na si Buto. Di. Kuya.
Alright, eating time. Jing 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 jing. Yeah mga ka-partner, nagulit na mi. Kay siyempre mag-relax na ta. Tomorrow sa atong event sa GMC Realty. So nami diri sa balay. Ayan. Ako ta. Alright. Good night mga ka-partner. Thank you so much for watching. Salamat sa pagtanaan niya vlog. Kinis partner and always nagaingon God is good all the time. And all the time God is good. And then possible. Nara atong plaki mga partner. Umano na to oblihan ha. Umano na to oblihan ha. Okay.